mi sa suba, manabok mi dito ilang lisil. Then nara sila. Sa lubog itong laba mo, dahil dinoon ko ron. Sige. Tabok na mo, tabok. Tring, mabasa ka, be. Hold, be, hold, be, tita. Jump. Si ano anin taong kugusa. Di ko mo kugos. Uy, asa man mo agi? Diri ra tingali, oh. Naglibog na mi asa mi mo agi. Diri ra tingali, ning. Dari ra tingali, okay. Ang bato ba? Talia. Silang bunsoy, sige man na sila dire. Awa si Anan. Only in Kalabayan ni nga moment. Ako sa ilpon. Unyag mahagbong. Si Talia. May gali, hinay ang tubig. Hinay kayong tubig. Yehey! Dari na lang, te, oh. Kanang taga Cagayan, bi, mulantaw ko saan niya paglayat nga di siya. Dawata sa, Dan, ewa ko'y katikanan. Oops! Uy, kabirigod, ano yung swing bell, ay. Ay, diwata sa suba. Awa. Sige, dari na lang mo, tabok. Kanina lang, te. Aw, sige. Diha, nakakita si ano area nga, pinaka the best. Shortcut. Palayat-layat pa siya. Jag lagi kaan. Tabi apo. Ay, nako. Yehey! Lubog lang among suba karon. Lubog among suba. Kapoy sa Talia ginampan. Tararan! Asa man ta? Nita og Sige, Soy. Ibutang sa Talia ato, Soy. Busog kayong tubig. Napsan mig baha. Namang bata o nas kariton. Ola! Anod ka gyud? So, isa o. Pakialam sa baha o. To. Saan pagtabok, Soy? La. Nagwashing si Talia o si Bunsoy sa ilang Hilux. Bati, Lin. Uy, kontra, Lin.